Hugot nga gisuportahan sa 10th Infantry Division Philippine Army ang nagpadayong investigasyon batok sa nadakpang sundalo sa Oplan paglalansag Omega campaign against loose firearms sa Criminal Investigation and Detection Group 11. Kahinumduman nadakpan atol sa buy-bust operation sa pagpamaligag high-powered firearms nitong September 6, 2022 sa Riverfront City, Diversion Road, Barangay Maa, Davao City. Ang suspect nga si Captain Ahmad Matawag, 36 anyos, nga taga Barangay Lanao, Kidapawan City, North Cotabato. Nasakmit usab sa suspect ang Elisco 5.56mm M16A1 rifle, magazine assemblies, ammunition, fragmentation grenade sa Toyota Hilux pickup truck ug pekeng plaka. Sumala ni Captain Mark Anthony Tito, 10ID spokesperson. Wala nila ginatolerate ang mga hiwing binuhatan sa ilang mga personahe, opisyal, enlisted personnel o civilian human resource man kini. Gitataw ni Tito ang pagkaaresto sa usa ka opisyal nga nadestino sa usa sa ilahang mga operational control units, nagpamatuod nga seryoso sila sa pagtaktak sa mga scalawag soldiers. Sigon ni Tito, nagpabiling transparent ang 10ID. Andam kini sa unsa mang kinahanglan sa PNP sa pagkabot sa honest ug credible nga resulta sa investigasyon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo man ay Miguelita, Tatak RMN.